Sinako kan sa kano itilaya. Sinako kano alaya di inla kong bulog. Unta ta, nakachambang iti presyo ti laya ita. Ay, mayak ang aron. Ay, way. Awisin ka man. Tain tagsyat. Ha? Manayin? Si kala ka na yun ang ti mga awis kanyak tata. Kababain na na. Ay, awan problema. Kas kalasab sa bali mo ibarok. Agbarbar ka datang araw. Kayat ka kami nakadwa. Tanasingpoy ka. Alang aron. Ngam sakmet agilibrita ha. Ta adamot tayo naglakwa kadilaya. Sanay. Sakong. Mangitugot ka latay ti pakik manim ah. Siyak na gastos, okay? O sige nga ron tata. Makamu ka. Ni, papanamanan bulog. Ing ka man nagpalpaliwa bagay. Mapang ka man nagbartukan. Ilibrinak ni Tata Bintong bagay. Kunam nga ilibre na ka. Apay nga ron ngayon nalam ta kwartam nga eh. Una, tapno, adamot pakit manik ka bagay. Anlamom, ang mga no, makadalabo sakit ti isang alaba kamatis. Anyat pagbayad ko nga eh. Ay, di mo alaan na amin ti kwartam ah. Wala, oy. Natol, idulin mo to'y daduma. Wala tay gatang ta iti semento kanyero. Kunam mapatarimaan ta ti kulungan ti baboy ta. O bakit, mala, idulin mo dahita. Basit la ti balo na makwarta. Inton marugrug mo. Saan? Nakasipti dito'y bulsak bagay. Unay ka dadanag mo na ya. Sige, mabana ko na. Urahin na ko ni Tata Bintong. Ang kudro man, di pa nagkita tada. Nabarte ka doon. Ay, saan pa'y? Kapay lampay na ta, bulog. Oh, agto'y pa jarak. Inume mo na ta. Tata, maulo ka talaga na. Awala na. Diyak kabalaan, Tata. Dumog ko man ba lang dito. Nala, iturog mo pa lang araw, barok. Kabantayan ka. Anay ko, nasakit yung ulo ka. Anay ko. Nasayata na kariing kan bulog. Nakaawid ako. Nabarbartag kasi mang pati di rabi eh. Inyawid na ka ni Tata Bintong. Di mo malagip. Kastaya. Ay na. Sayata talaga tayo dyan, Tata Bentong. Di na binaybayan ti kadwa na. Day tangamin ka, tano na bartag kan, di mo na mo tilubong mo. Sana bali abang. Sa anak mo nga agwalwala. Sa anak mo nga gisiskandalo. Iturog ko lang mag. Mayat kindi ata, iturog ko. Agtal na ako no kasya na bartag akbang. Kasanon, nawan ni Tata Bentong anang yawid kan ka. Naturog ka man siguro di kalsadan. Isang aro dadakil di utang ko na yung baganakam kinitata Bentong bakay. Dakil di may tulong na kanya. Naan mangtid ka man nga ro di ti kwarta tay nakmakitsenda. Diyak kaya takisayan tinted mga kwarta tay gatang tay tiyero day jay. Mabila nga ro. Ne, apa ngay? Ayang ti kurta kay. Awan mo tindi itiwalit ko. Inalam? Anya, ayagtal na ka man. Awanin nalalak. Oh, inalam. Siga mo latikab ka balay ko. Asino kumangay ti sa bali ang mga ala. Nusana siga. Ayagtal na ka man. Pagbalinan nakpay kang agtatakawan. Oh, amamu ka nansay. Si kamat lati mang kap-kap iti bulsakit. Sipon nagdin nata, kastander aramidam. Nita, ipilit na. Idi day taa, ngamsaan itan. Aklunak, mapilitan na kamangkaw titibulsam ide. Kay dirit sumot ngamin iti arak ti sweldom. Isublim ti kwartak. Nita, awang nga ro din nalalak. Awan! Asino kumangay tinangalan no saan asika? Isublim gid din.
Sino kumapay ti sa balian na nga lang ay nusan ati asawang baraw? Isumay lang ti kabalay mo. Kasta nga rod mo, teko na, tata. Isa masuro na kaya sawa. Ipabarangay kung saan. Ha? Anya, ay saan mo kababain mo ano aramidom ti kasta. Ha? Asawam? Ipabarangay mo. Kababain mo, baraw sigamay. Tata, agruam nga mino, nitikas dyan nga ramid na. Masuro na ko na talaga. Ay kay, baraw, damag ko nga agsugsugal sa kano, nanseng. Ha? Idi ngamsan itan Naikat na mo tunday ta bisyo na. Oh, nga ta. Ay, di mula mo baraw. Abang ano, iliblibas na ti mapanagsugsugsugal. Ha? Adda ngamin nakadamaga kay. Kasta ya. Iso adakal ti pamatik ani ansing tinangala iti kwartam. Insugal na siguro. Maaktuak to lang. Makita na. Ay, ala. May amon. Di kayo unay agpungpungtot. Umay kakit di barok. Tainta aghalo-halo. Adala ko na dito store. Ilibre ka man. Ha? Ay na, kababayin sa tata bintong. Siga ka na di mangilibre kanyak. Alaki din. Ag best friend ka raw. Nuan niya si kanag. Kanamat Nay, anseng, sika magayam, ay katsumra ka, anak ka. Agyaman ak nanang. Dituyak man na maturog. Ha? Apay anak kami suot ka? Di asawak nga. Pagbalinan na kang agtatakawan. Na, apay manan ay ha. Basta damapukaw a kwarta na, siyak ti pabasulan na. Agtatakaw ti pagkitkitaan na kada tao. Ang awan innal alam ay anak ka. Awamat! Unay kayo matan, kung ano siyak ti kampiyan nyo. Kastapay ti sa uyo mat nanang. Ay na anak ka, agdamdam agaklaang maut. Awamatin na lalak. No ide, aklunak. Alalak, ti kwarta nila kay ko'y tipitaka na. Gamita saanan, nagbalbaliw akon kunak lang arudan. Kahit nakapukawan na ay iti kwarta na. Diyan mo Arartumat ngamin. No nabartak di na namo tararamidan na. Naragrag na siguro kadyak ti pabasulan na. Masuro na ka. pintas tarilom abaraw. Aywan tata. Intad tayo kasing ko hawayano da ito'y arilo. Day, istisag nga ron. Ano kasta? Aywan tata. Pilpilitin din ni bakit ko nga ila ako may kano. Kaigatang may tibaboy at tarakinin may. Sa anak ngay manugot. Ay sos. Kita mga nulibasan na. Kat ila ko na baraw. Ay, saan tata? Di na maala da ito eh. Baraw. At ginatang ko nga arak ni Galman. Inta uminom. Inumun talay dyan. Ha? Ayan na. Ada ijabalay siyempre. Intag siya ti ijabalay. Agluto ang itinaimas na apulutan ta. O sige tata. Mapandaman nga rod. Baraw. Dahito yung patisat mo. Nabartag akong tata. Magturog akong. Kurang pa iti inunum mo, baraw. Dahito yung pa'y. Maudin atunggak mo dahito. Sige malayan. Nan. Sige, iturog mo, baraw. Itulod ka no madamdaman ni Jebalayaw. Ubang kanton ayaway. Nasaya at mata nakaringkan. Nabarbartag ka man na nasimang puti dirabe eh. Inugban na ka man nga inyawit ni Tata Bentong. Sana bali. Kana singput di barkatak. Kanayon na kayawit. Tunggal mabarte ka. Bakit? Ang amayan Jerilom nga eh.
Ah, Itay pa yan nadlaw ko. Ngam di ka kaya taringan, tagungot ka manan. Ayan tirilom. ne. Kitno dalay di kalman ah. Ay. Di ka man aging dadamag ang seng. Inalam tirilo ka niya. Nita, pabasulan nakmanan. Sino ba'y kumat ni mga halan usalan siya? Siga madlati ka balay ko. Alangan mat ade pusa wano ipes ni mga halay tirilo. Amok aging dadamag ka lang. Ngum kinapudno na sika tinangalay tirilo. Ay, awanin nalalak. Ay sos, ammo ka nan seng. Kitno pilitin nak amang ila ko iti tirilo. Ngam jak imanugaw. Alan, iruwal mo tirilo. Pumutan ka man. Awan nga ron din nalalak. Iruwal mo kit din. Anya tirwar ko ngay, awang nga ron. Napanam nga minaya, hindi rabi eh. Amang ano naragrag mo? Sika tinangalan seng. Iruwal mo. Pungutan ka talaga ne. May isa. Pagbalinan nakmanan nga agtatakawan. Wa! Awanin nalalak! Awan! Ay, apo. Adda, di ka naging dito eh. Adda puli yung agtatakawan seng. Idararmon ka. Saan da ka akayat day di inang kentatang ko. Taadda puli yung agtatakaw. Di kapsat mo. Nabalot iti, ito nagtakaw. Di kasinsin mo. Nagtakaw iti baka. Kani amang mo. Nagtakaw iti 5 aburyas iti. Kani angkel mo pa agayam. Nagtakaw iti kaldeng. Ay na, nabayagan na kita. Kandi nakmaniramraman, ta saan nakakasta. Aho, agtal na ka man, anseng. Iruwar mo kit din. Darasam! Ay, si kabutawg. Adda di asawam ije balay. Agsangsangay. Pinabasol mo ka no anangala itirilaw. Asino pa'y kumati mga halangay? Isumot la ti kabalay ko. Awan ka no tinalala na. Amangan no narigrag mo. Ay, sana basta marigrig da dyan. Inala na ansing da dyan, nanang. Saan ka nun nga agawid ditaw? Tanasakit tinakam na. Saan lang nga? May mayat kid di Tamlawanin ti mapukaw ka niya. Agasam, ta pinagsaruno na at tinakaw ti kwarta kinrilok. Anya! Oh, Tata Bintong, nakaumay ka man. Wayne, adda imit ko nga arak. Imported day tayo baraw. Wow! Itala makakita kiti kasta klase tara ka. Alala, sumrek ka tata. Baraw, kahit ko nga ron, nga iparamankin ka day tayo. Intag kay am-am mo kabalik bayan day tayo. Kan adda intik out ko apulutan ta. Mayat tata. O sige, agsat na nga ron. Kapag iso, nalpasan ti trabaho kay Jetalon. Aywan baraw. Aywan. Damag ko naglako kayo kano iti aba. Wan tata, abakan kamuti. Kantay mula ka pareya. Naapit kon, tata. Wow! Mayat nga raw baraw. Ay sige, agsat ta. Pakanoy kung dagiti manok ko. Naladawa ka na ka rin. Tanang, ubarak mo kami. Abay ngay. Awan mo itong lagi tayo impupok ko ang manok dito. Lagi tayo tiksa sa manok ko. Awan mo dito eh. Ay, sos. Ayan dan ngay. Kurr! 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 Ayan yun ngay ang manok. Naglokong dahi dyan ansing. Awal lang arudin dito yung balay. Takawan na lang. Agalwad dahi dyan bakit ko. Agore ka. Pati, ayan tay pitaka ko. Awan mo dito yung bulsak. Diyak mo, ikatan dito yung bulsak, pitaka. Ay. Salba. Wala dyan gaya. Natinag ko siguro. Dito nagida ka suba. Ha? Awan mo ti kwartak dito yan. Ay sos. Ayan na nga. Ay na. Makapasurol at talaga na dyan anseng.
May nga tayo di nabartagak. Paiman. Umayan, mabit lang. Isublim tinala makorta kanseng. Kandagi tayo teksa sa manok ko. Isublim! Nangilakwam! Nayunay ka matan. Awanak lang aro di balayan o may nakpela papasulan ditoy. Amok! Imay kay din nabartagak. Alan! Isublim ti tinakaw mo! Unay ka matan. Kaano ya sardangan nak. Awala mo kiti bagbagam. Kasya na kumamat Sardangan na ko na papapasulan. Masi ka kumamat kanyak. Di nak-artistaan. Irwal mo kiteng. Pungutan ka na eh. Anyaya darami dagtam na mamati ka kanyak. Kasya nagmud nga asawa ma. Ay nabutaw. Saan abasta pabasulom latan ti asawam? Tadi namot inaramay. Nalang, di mo isakit na jay. Apay ayaan ni ansing ti atapom akanayaw. Apay adi mo atapon dagiti kakuy-kuyog mo nga agin inom iti ara. Ha? Denggam da ito ibagak asi kabutaw. Tapno agbalin mo't affair iti asawam. Kastaw iti ramidam. Anya, nanang. Aw, dahito iti shot mo, barok. Dak kaya din tigas tang arak. Tata, gimatang kiti sa baling nga inumak. Ha? Le, itaman pa nga ilasin mo ti inumang barok. Punta ta, takas tuwi ti kahit kung inuman. O sige, itunggak kong dito ha. Tung pahalag timbagay na lang. Kampay di, aging babarte ka. Kung di na mo adanong ting kargak dito buting agam ko. Aging babarte ka ko. Ay, barok. Isa ta ba yan? Di mo pa inaibos ti arak. Aging inumak matata. Ay, barok. Nabardag ka sa matang nga basaw. Iturog mo ba gawd? Ha? Sige, kasa, iturog mo ba? Teka. Ari kapon nan, tuwalit ko. Inuksot nan iti bulsak. Aging kay kilamaklat ha. Tita, hinala ng ti kwarta ka. Sa paggalakay. Ni, nagturong iya kusina. Paliiwag lata. Ti awan ng pain. Isugayam ti mga ala iti kwarta. Badyasan, binaklay nan ti LPG. Kantay kakaysuna pagasme. Hoy! Tatabintong! Le! Nakariing ka gaya ba? Ha! Kawanan kay ti bain! Pagnugayan ti atap ni nanang, si kadagtatakaw. Tapna ma'am, naging babartagak lang. Ha? Ay, kwa barok di uwanan kay ti bain! Salbag ka lakay, laklakayan ka, idarong ka. Ay, saan ang barok? Hindi nakita kong barok. Pakawin ako ba? Wan. Sige, isublik amin lang nagitinalak. Isublik amin lang barok. Bakit, Anseng? Nalpasan ditong tungan ni barangay. Nagkarinita ta bentong, ngay subli na amin na tinakaw na kanya. Kat, anya ita? Bakit? Agawit ka ni Jabalay Manjak! Alamat ka na. Usuri ka din bakit? Pakawanan ako ma. Saan na maulit ay chay? Saan ka napabasulan bakit? Natrumakan kan. Isa manjakon. Agsinatan. Saan bakit? Ay ayatin ka bakit?
Lab na lab ka. Walang asim nga di Di naksinan. Sulnitong tinagbasulag ang kabagay. Basta gawin ka lang. Uray do sa anak. Sa gamit ang trabaho para ka. Saktag lamang. Agdalos. Agluto ka namin rin. Basta mapakaon naklagad di ba ka? Please. Dua a Domingo nga inayayok da asawak tapno mapakawanak manang biyanang. Katagyamanak, tanal lukoy kumitlaan nga nagawid ije balay may. Napukawa namin pinsan ti panagtalag ko kanita tabentong agayam ko. Takunak no nasingpat, manang gundaway matgayam. Alakastan, ti pagayam mo, bulog. Please like, share, and subscribe. Thank you.